og Angelic Roll Relaxing Oil. Tutok pakatok sa udto. Tutok bakatok sa udto, padayon ta mayong udto kadaton tanan duyog sa pagpaminaw kanato karon mga orasa, duyog sa paglanog-lanog, pabati ta ninyo. We are live diri sa tong Facebook page, sa DJ Mike Kiling nga Facebook page, Katok Confession. Later pa dito tuod sa tong Katok Confession tuod, no? Oo. Kalabo Herbal Product Gesture Marketing nga Facebook page. Like, share, follow lang mo diha dapita. And manukad kita ilabi na sa pagpaligon, sa pagpalagsik sa tong kalawasan batok sa mga sakit nga pwede mo pakgang sa tuang kinabuhi, no? So what are you waiting for? Come na. Ano yan po dato ang kasparring partner? Anya po, yung inyong gwapong talo ay lumping, ha? Kini si Lolo Babaw, ha? Plasta na po ito, banuban tayo ng style, ha? Doyok ta sa paglanyog-lanyog, kung bati ta sa pagpaimsog. O, inaot ka mo dyan, yung kapanood ko niya. Wala pa, my God, you're getting in my nerves. Anong oras niya? Alas 11:13 niya, oh, ha? May pa niyang mga stasyon na nakatayab sa tuwa dali karon nga kapanood ko na sila. Wala pa daw tuod Lolo Baba. Wala pa kayo, ha? Ilabi na, dadapita sa 88.1 Line FM Santo Tomas, Line FM Barubo, Yes FM Radio Provinciano Caguay, 90.5 Real Banat Radio Davao Oriental, 99.9 DYRG FM Radio Gindulman Bohol, 88.9 Line FM Tubigon Bohol, 96.5 Radio Provinciano Maasim Sarangani Province, 88.3 Line FM Balas Placer, 94.1 Line FM Hinatuan, at 91.7 The One FM Malihatag Surigao del Sur, o Grill Radio San Francisco. Mo kanimo stasyon nga nakaduyog sa tuwa sa paglanyog-lanyog, no? O kamo diha nabot sa tuwang pagsibya, mayong udto kanyaton tanan. Kumusta ninyo diha? Kung bakit ka karon ikaw diha karon naka paniud to na bagyod tuod ka? Kung wala pa, sige, okay ra gyapon sab na siya, ha? Ana naman po siya ka. Kaya mong magpaligo na lang kasi mong kaliwasan, tumara na lang ka sa tuwang Kalabo Herbal Food Supplement. Labi na kini ato ang produkto diri mga kabisyo. Later ato na siyang ipaila-ila sa inyo, ha. Pero kining tulumanon sa muna giatog kanato sa Gesture Marketing Kalabo Plus Herbal Food Supplement. Nga doon na ingredients nga kalabo, mangustin, malunggay, gamon, panyawan, ginseng nga manalipod sa kalawasan batok sa cancer, tumor, ulcer, diabetes, myoma, dysmenorrhea, leukemia, insomnia, anemia, pneumonia, ubo, TB, asthma, guban pa, no? Parehas sa pag-inom sa Kalabo Plus Garlic nga doon na isang cup nga kalabo, garlic, lemongrass, turmeric, luyan, dilaw. Tawa-tawa og ba na ba? Makatabang sa kalawasan batok sa high blood, high cholesterol, rheumatoid arthritis, epilepsy, stress, fatigue, dengue fever, kidney stone, and all infections. Ang duha ka klase sa Kalabo Plus Herbal Capsule mupakgan sa tanang bakterya ug virus nga dili makatapot kanimo ug sa imong pamilya. Kalabo Plus Herbal Products kay sa Kalabo Plus tanang balatian tudas. Ginama sa Gesture Marketing. For more information, contact Mr. Kalabo Jesse Castro 09 sa 093-0973-6009. Ala sige, padayon tag kumbati sa ito ang pagpaminaw kanato karon Lolo Baba. Ganyan, sa may mga tiradan to diya. O, ani tulog ka hacks lang naman akong i-share sa inyo, ha, kung unsaon ma-bright. Literal Lolo Baba, ha. Ay, di mo gusto ma-bright sa manya ko? Pero kanyang imo, sige unsa man daw na sabi, ha? Ani ang mga 3 hacks kung paano maging matalino. Una, sumubok ng mga bagong bagay. Kada mga bagong mga butang sama sa Pagpamaligya o puting bato. Bitaw, kanyang tiraja kaglahay pa mga lahing negosyo. Ayaw pag settle siguro sa isa lang. Duha, kung mamaligya kag sibuyas, ubanyi og kuan kining lamas. Medyo kulang pag yun, sumubo ka ng iba. Ubanyi og limonsito. Gusto ka magnegosyo doon sa eskwelahan? Pamaligyag man niya So, mga ginagmay naman na siya nga kuanoy. Uy, ginagmay kung daghan niyo mong baligya, dinaghan na gyapon na siya, no? Ano ka, ha?
Pero bitaw, dapat naran na sa imong plano nimo o sa imong hubon-hubon kung sa gusto nimo buhaton. Basta importante, sumubok ka ng ibang bagay. Kanyang mga bagong aktibidades ba? O niya, research ka og mga impormasyon nga pwede makatabang sa nimo. Nindot sa siya, tama niyang imo dyan may kiling. Yes, Todd Lolo Baba, you are the correct. Pero bisan pa man, sa imong utak palang gani do labaw na ka na bitong bagong mata nimo. Kung sa imong pagkatulog mag-isip na kadaan, before ka matulog mag-isip na kadaan og mga ideas how to be creative, no? Connect nimo yung mga brain cells, diba, para maka come up og idea kung unsay maayong butang nga pwede nimong i-venture, diba, i-venture nga negosyo or something maghatag nimo og laing opportunity, para pagmata nimo na makaisip-isip din tuod ka. Alam mo bang naisip ko, B1? Siguro Bito. Pambira ka, B1. Di ka ba lang sabay, B1, ha? So wala siya inyong angay himuon, tama si Lolo Baba Pudsad, no? O kadua, i-challenge Pudsad ang imong kaugalingon. Challenge yourselves sa mga butang wala pa nimo nasulayan mo nang imong buhaton, sulayan nimo. Mabitaw niya ingon nila, kung wa pa ka kasuway, panyuway na. Panyuway na kang tanan. Pero nindot sa gihapon to niya siya, at least makuhaan ka nyo. Ma-challenge ka ba sa mga nindot og laing butang nga imo ang gustong sudlan, labaw na kung nanya kay naisip nga himuon. Kung saon ma-bright para sa negosyo, pag mangwarta nimo, or di ba ka pag panguyab, siguro sa relasyon, nga murag paminyaw nimo. Punyo man kaya kung kasing-kasing og gugma. I-challenge daw niya kung kagalingon, be. Manguyab daw kog kaduha. Medyo wala pa ko na satisfy. Tuluon daw niya ko, ha? Wow, you're a very challenger person, ha? Kay tungod lisod manggod kayo kung naka-permi sa imong comfort zone. So explore yourself, challenge yourself aron ikaw mo ma-develop. Ikaw mahimong mas hanas or mas experience sa laing pang aspetos kinabuhi. So kung sa business pudsad na siya sa unsay gusto nimong sudlan, like kung ikaw nursing nara ka dili sa Pinas, dili ka kontento sa imong income, hago pa ka sa trabaho, pero gusto ka mo dato, gusto ka mo asenso. So style imong buhaton, naraman lang ka sa ospital, daghaman kag pasyente, maligya kag mani. Bita ayaw po niya ilain pag kanyang bit kag mani diya. Kanyang mga katalog lang. Kining bagura ba kang panganyak, bisig kailangan diaper ang imong kanyak nimo, na ako'y baligya diri. Di ba? Capture na siya. Uy, cute sa bata. Uy, si pangalan, bakwan di siya, lucky di siya. Si mga color na gusto nimo sa ninaan niti. Blue? Timing kay ti, kay na ako yung mga napalit nga kuan, mga sanina, bitag, kumpra, bitag, ikag China. Imported. Pero barato kayo, pilay mo. Kung di pa ka gusto ganyan, maligya, siguro mga pasyente mo, siguro mga kauban sa trabaho. Friend, utangin ako dali, friend. Ay na si Kwanja, friend. Di na kailangan pa mamugos o pamaligya sila, kay, mura na tag-iya sila kinabuhi. Pilay, maligya ako, kuan, tinya pa, pilay mo kabuok. Gikan pa niya jeans yan, tuloy mo, limahan na lang na, sa deka. 5, kang PJ, 5, kan charge, pilay mo, kuha niyo mga pulo. Buot na gid ba, no? Okay, kuha naman ka dyan, suod naman ka sila dyan. So, mahimo nga,
Murag kuan nya ka at home na kasi tanong butbut na kasi lag kuan kining palit kung pilay lang gustong paliton. Ana diskarte man nya papagaig na hung ha. Katlo para ikaw mahimong bright, literal nga bright kabisyo makipagkwentuhan. Ano dapat makipagkwentuhan? Makinig sa ibang mga perspekto kahit na sa lungat pa sa iyo. 'Di ba? Kanang kumaminaw magani ka, makikwentuhan magani ka, mga kabisyo, maminaw lang ka. Kunya makuha ang mga thoughts, ideas na ma-apply nimo sa imong self. Kunya kung makipagkwentuhan man lang gani ka, ayaw pakigtabi ang mga marites. Dito ka sa mga tao nga makita nimo naibalaan nimo nga asenso na kay sa kinabuhi katong muslay lami kayo pakiubanan kay tinuod gina mutakod gyud kung unsa ilahang mga nabatunan pwede gini mo mabatunan ngano kung makigsuot ka nila makiguban kanila mahabit naman pud sad nimo ang unsay habit nila, diba? Kay ilaha man pud ng tuyong itudlo diha sa imo. For the sake nga na-achieve naman nila ang ilahang goal nga mahimong financially free, ikaw pud sad sila toga na kining na-achieve naman na nila, so ilahang purpose na pud usab is to help others na ma-achieve ang samang achievement pud sad nila, no? So mo na mga nindot ng mga tao nga dili hakog o grasya, dili man sa financial nga aspeto pero sa knowledge ba nga dili nila ihihikaw bitaw sa imuha, i-share gid nila sa imuha aron ikaw ulihok og makabot nimo imong plano. So nindot na siyang ingana pakiuban ang mga klaseng tao, mga kabisyo, my loves, no? So mo kato siya kipagkwentuhan gani. Pero ako show niya wala pa niya mga inganyang klaseng style na may kiling. Ganyan niya ko maminaw sa mga mas magulang sa kuwag, sa mga mas esperto. Sa kinsa mo na sila lubaba. Mga palabog ra pud siya. Kay mas bright mangod kay sila paganig sila makainyo. Kini akong pagkahawd tayo pagka-bright gikan man mi sila. The more kasi paminaw sila, makuha po nila imong habit ng hubog pod. Di ba? Nindot kayo. Muna siya nindot nga mahimong example sa imong kinabuhi. Para gyud ikaw mo sinso o dili po nimo busaran ang grasya dapat i-share po nimo. Para sa kuha. Di ba? Pag naay gusto makaton, sige, na lang ko kay maginom tagtuba. Nya pangita o kanyang dulom-dulom nga lugar, kung mahimo kanyang nailawom sa manggahan kay bugnaw-bugnaw. Or di ba ka sa dagat? Mas lamian ug mas ingot kay sa paminsan nga labo na magbasugbat ay nako. Manggawas kita ng bright ginyako no. Labo niya usay mga gusto yung patudlos ko anak. Gusto kag helicopter. Sa mga nganyang klaseng diskarte. Tudluhan ka. Dili na ko niya ihangol. Basta imong inyom, akong storya. Ay, nako. Anyway, mo to siya mga kabisyo, my loves, ang mga tips sa nato pag kung paano maging matalino. Okay? So, apply lang ninyo na sa inyong mga self. Kung dili nyo apply, bogo. Ganya, gignan na ganyan nyo. Di pag i-apply, what a kind, Isang klase. Ako pa nimo, magiging lang kadyaw ka kanyang pampaligon, pampalagsik sa mong lawas, labaw niya. Kung ikaw naniud to niya karon, tapos gusto kag resistensya mulungtad hanto pag-uli nimo. Angelic si vitamins para protektado og himsog nga panlawas. Ganyan nga mukaon, indot nga pagkatulog. Inom sa Gisel Angelic C with sodium ascorbate na siya, no? Nga vitamin C, ang pinaka-epektibong vitamins. Nga doon niya yung mga herbal content. Punyo pagit sa minerales ug modepensya sa mong kaluwasan batok sa mga virus o bakterya. Yes, Angelic C with sodium ascorbate. Tumal na tanini, inom na tanini para ninyo ito paminsarog. Ay kayo ang buhay. Duyog yapon sa pagpaminaw kanato mga kabisyo, my love, so sweet. Labaw na sa pagpalanog-lanog
sa pagpahimsog sa kalawasan, batok sa mga sakit. At ang iyang dugang pang mga sigutanan o pakatok nato diri sa tuwang programang Tutok Pakatok sa Udto. Kauban gyapon usab mi ninyo mga kabisyo, my love so sweet, kini gyapon si Mike Kiling. O kini po, diyang inyong gwapong taro ay lumping. Kini, si Lolo Baba, last time po tao, banyuban yapon tani, round 2, Yes, sir. Marketing. Yes, sir. Marketing.